17 anyos nga lalaki nga taga Sabang Ulango Island, Lapu-Lapu City gidunggab sa laing usab nga minor de edad. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nasayran nga sa milabayng buwan nagkabangi na ang duha. Din ang sospek ang gidudahan sa biktima nga maoy namato sa ilang panimay. Pasado alas 10 kagabi, subli na usab silang nagkabangi nga misangpot sa pagpanunggab. Daling nakaipsot ang 17 anyos. Luwas ra hinuon sa makuyaw nga kahimtang ang biktima kinsa nahiagom og samad dinunggaban sa ibabang bahin sa tuong dughan ug bitiis. Samtang mitahan ra usab hinuon ang minor de edad nga sospek ug gikatakdang dadun karong adlaw sa CSWD. Manay ato ang ipakuan ma'am kung naban din sila yung mga gangga nga giapil-apilan ba sa prat-prat baron or gang sa ilahang eskwelahan. So ato pa nang gipakuan ma'am, gipa dig up sa atong investigator.